Alright, for today's video, maayong Pasko sa atong tanan diha mga higala. Og karong buntaga naagid ta gikan kita na humagsimba. Siyempre atong kumplituhon ang simbang gabi. Unya kay after ana mo simba guys, gutom gyud na sa tanan. Mamainit ta diri. Nainindot kayo lamian og binul-anon jud kaayo nga painitan diris may dawis yod diris sungkulan. Mauni ang painitan ni Nang Daday. So klasik-klasik mga tao gyud gikan syudad bisag asa ari gina sila mamahaw. Kay naanda na gyud nila ang panlasang binulanon yod diri ila Nang Daday. So kana diyang buntaga guys atong gitanaw ang mga pagprocess diha ni Nang Daday sa Sikwati, sa Putumaya ug sa uban pa. So after na to ana guys kay kana adlaw guys is Christmas Eve, so kinanglan kita kumpra sa atong siyempre atong luto yung gabi ayati na mga pasmo gitaan eh. Nya ang atong kumprahanan guys naagi diris Tagbilaran diris Dao Public Market. Og diha atog yung kumprahon ang mga klase-klase gikan sa panakot, sa mga pasayan, sa mga isda, prutas, unsa pa na diha. So nagbutang tag ginagmay na guys kay mga pangpamilya. Kita-kita ra gud taon diha. So nasa mga bata nangari atong giimbitar kay mao lagi padua-dua and it's Christmas, it's time for giving sa. So syempre mga ginagmay gud pod gifts niya. Mga matamis, ana ra gud nya kita guys, syempre nakadawat po tag regalo. So mao ra gud to, Merry Christmas and sige bye.